Nato diri. Nato diri. Kol, may buntag kol. Oh, kisam na. Ay, kami tong mga banggitan niya kuan kol, mga banggitan nga mga hunter gyud niya. Wagi patawad ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ito, gina ka makay mga manok dire. Yo, pangaon lagi. Ha? Pangaon ang mga piso. Nao, gamay na lang. Mga manok na mo dire? Oo. Gusto mo yung nagapangaon dire sa mga piso mo? Halo. Paano masabi? Halo. Nadia oh. Mao ba? Kawayan dia. Yatis no, murag sa to pa perwisyo gid ni sa inyong mga binuhi dire mga manok dai. Oh, perminti ang kitaan, dako na. Dagan dia oh. Sige kay pero di ko kapasalig nga 100% na mo makuha pero paningkamutan na mo nga makuha pero di mi pasalig ha. Mga bobo! Kani mo ako tabang gini mo kaning mutabang mig mga dinawdaog gani na mga kuan diri mga O gani. mana nga paningkamutan na mo pero di mi pasalig. Oh, mayutag makuha. Ya, kasi pangalan mo kol? John Abrio. Ang imong kompleto nga pangalan? Eliberto Alberto Abrio. sige kol. Shout out kol. Shout out sa mga kaparintihan mo. Layo man. Layo mga kaparintihan. Montevista to. Mga abreo. Oo. Sige kol. Tara. Oh. Kani mga kol dili ming mga ayo og mga suhol ani mga amo ang panirada kay oh my god gid sa mga na asa man to napita imong kuan kol asa man to napita sila ga lungga dire Dito ra sa kitaan. tara gamay na lang gid imong piso dire kol mani uban na to pangaon kol pag makuha na to buhion ninyo ne. Ubanta. Diri ni mga kawayan. Uy, kol. Lutok na. फेरि मासु होइन दोरी चल्छ क्या Diri daw. Diri. Ini diri. Nang pangalan. Basta daw ikaw tao dito. Ako na niya. Baka na niya. Nalangkat ang buwan. Nalangkat. Buwan niya. Bukog na. Sabok na ka. Bukog. Mga kawayan doon. Anak Dito halo. isa. Dito isa. Anak halo man ito. Magaling kang kupal ka. Diha ka. Diri ko. Lagi. Yan ba ito isa dito? Suko.
Galing ha? Hindi na kumambak. Itas yung itlog oy. Hindi na kumambak eh. Itas yung itlog oy. Ah! Ano sa manong bangagya? Parang cimpuhan natin. 2,000 years later. What's up mga kalamlam? Dito na tayo ngayon, magtibaw dito. Magtibaw tayo mga kalamlam. Gol, may buntag gol. Tibaw na mo to dito kay para makuha din na itong perwisyo sa mga buhi din eh. Hindi mo kol. Nakuha lagi ang pag-aon sa kong piso. Daghan na bang piso na kaon na anak. Tagaw. Big, lagi na sila. Grabe ang baho. Tangga eh. Buhi na. Puno nagigunitan. Wala na ng nylon. Balak lisda lang na ito nag-nylon. May nylon dito. Okay. Pwede natin ko eh. Tinglah. Kaya ba yung kano? Manikong ko ano eh. Desa. Ay, panin lang kayo. Bili ko na ito. Kanon ako na ito mga. Tubnya. Ya, buhi unta na. Tuloy manggot. Sige daw. Ini tipong Andres mga piso ni Kwan. Sana kung kita asal kita. Kita yang aku uang kita. Tidak dong. Gue aduh na. Terus ni gana.